Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kay galaan aniya ang sumpay sa naginapostang sugilanon. Babay, Papa. Ngano na itabo man rin ako isyo. Ngano man. Ngayong gabi ka na isyot. Ay, Dinoy. si Tututok na ilis isyot. Nga akong mga anak. Patay! Sud sabay sing sud. Kinsa man tong imong gikasulti dinhi sa inyong pantawan na isyot? Bitaw na isyot. Unya, nanong taliman to siya misod. Sigurado mo? Mumukila to niya? Mumuklaro? Sa man lang mo pagkaklaro nga wa man nimo pasiga ang suga sa gawas. Aron ta nga mahayagan mo dinhi. Bitaw. Ay da, ako tong uyab, oy. Uyab. Uyab. Lain. Lain sa. Lain, ngisi ba mo? Gusto mo nakalain ba, ha, Miles? Dutski boy? Bayot de ka na isyot. Sa! Ah, Say bayit, Miles! Ingon man kay mo uyab. Unya kay lalaki man to. Sato pa. Bayot de ka. Hala no! luoda. Bayot de. Bayot eh. Uyab lagi ko na niya. Bitaw, kinsa man tong gikasulti nimo noy? Nga daling misod sa inyong bahay. Uyab lagi ko nun niya kuya. Pero lalaki to. Sato pa. Bayot sino isyot. Sabi naman say! Bayot, God! Oh, Bayot! ingon man ko ka nga imo tong uyab noy. Bitaw. Kanya kay lalaki man to. Bitaw. Kasi may tinuod na bayot ninyo. Mm. Katong imong gikasulti o ikaw? Bitaw. Ako bayot? Pasig papa ninyo! Ha? Unsa noy? Unsa imong sulti noy? Ah, Unsa tunoy? ako, kon, Tapad na yoy. Nganong may ngumang kang basig si Papa Bayot. Katuyang lamang ganoy oy. ay, wara to, ay. Kumidyan ka nito, kumidyan, tipi ako. Kumabadi mo, kumidyahan, oy. Ayaw na pag-iskot ti Papa noy. Ayaw lang kay gikan para ba ni naghilak si Miles kay gimingaw siya ni Papa Francing. Ay, hala, ay, sorry. Ah. Sorry ha, Dutski boy. No, Ay, Miles ha, sorry. Nahiwi na sa iyong baba oh. Ay, pagkilag eh, sa'yo to kong kumidyan ay. Huwag ko tuyo ha. Sorry yung kayo ninyo ha, sorry kayo. Tuod ka ng, karang pag yung kabantay ninyo, di mo nagabian ha. Gabian mo, diin mo ha. Nadugay mig uli si Miles na isyot kay dito mi sa simbahan. Nanimba mi. Ay nahilak day. Nanimba di Ala, taon mo. mabati dyan na naong mo. Oo. Kay kiyampo malamo si Papa Francing og Mama Corina. Og kami sa si Kuya Dudut. Ay, mau ba? Taon sabi nyo eh. Kay lakon man sinuo ko ninyo. Pero nganong niyaman mo dito di sa amo ha? Nganong mo dito sa inyo? Ano man? Oh. Hapito da. Ha? Ansi hapit noy. Bitaw na shoot. Naipong lag ko nimo. Naglipog ko. Bitaw, Miles ay, Dutski boy. Nganong mo dito ulit sa inyo? Ansi Nganong ano? hapit noy. Kuan, kanang, wala, Kay magpauban man mi si Kuya Hapit. nimo dito sa amo bi. Kay nagkabian man mi. Hadlok man ko nga kasabaan na sad ning Mama Corin. Kay kamayan ng sipiat. Mga saba dayon. Hapit. Ansi hapit noy. Ay, kuan di ba? Hapit magkayo ring. Hapit ko si Pit. Adi kay, ka, magpalaban, di mo na ko? Unta. Kaluoy Noy, taon eh. pwede minimo ubanan sa amo og kadyot na isyot. Ay, yan kung dili ko. Pwede kayo eh. Kalit ha? Wata ko nyo ha? Kadiyot na kayo. Wata ko ha? Diyan mo, wata ko. Naunsa man tos na isyot kuya. Ansi naon sa boy? Niyang sinultihan ba?
makalipong. Basta diha na mo ha, dudot ha. Miles, watag ko yun na, watag ko. Pagkaluoy sa ko mga anak isyot. Ingon sa gikumot ang ako kasing-kasing nga nakapati nila. Sing, relax ha, sing. Kalma lang ha. Ako sang ihatod ng duha sa inyo. Palaban mong taon. Mong diyan lang ka. Basta, napasabot naman ka. Nakaw na isyot. Ihatod na palihog ang akong mga anak sa amo. Sige na. Ay, nanghangyo lagi taon na ko rin duha ng tansyang. Nga, magpatod ni sa inyo. Aron lang ko ro. Hindi kasabaan ninyo ni Corina. Ay, nang- ba? Ay, pagkaluoy sa ko mga apo, Ginoo ko. Pamina ko la. Basta ko lulatan siyang. Oh. Kaloyaan unta mo kanunay sa Ginoo, Dodot. Miles. Kanya, nang, pato na ko ha. Dotski boy, Miles. Pato na ko, batsir ko. Sige no isyot, salamat. Salamat na shoot. Hoy, pa yan. Nya, excuse na nga. Uli na ko. Salamat sa imong paghatod sa duha, shoot. Okay na lang, no probs. Hoy, sa pa yan. Okay, let's go. Sige, shoot. Ampeng. Asa di si Mama Lula? Hala, kisay na ngumpra la. Nalagi kinumpra. Ay, Oo. Da ng Tito Greg niyo. Dini di siya la. Nagunsa man siya din eh. Nagunsa man siya. Kuya. Dudot. Samang ka, kuya. Sabay na hitabo ni mo, Dudot. Ngalain man ng tunada ni mo. Naman. Uy, nakigsulti pa ganita mula ka man. Kuya, oy, kitawat kang lula. Lo, ukit mamati lula ay. Naunsa man ding maguwang nimo. Taod-taod na kong nakamatikod ini niya. Nga lahi ragyod siya. Naipong bitaw ko anong kuya Dudot la? Kaya nga no, usamay imong namatikdan sa imong maguwang. Kuan? Ayok sapa, lula ha. Mura na siyang naglakot ni mama ko rin. Ha? Unsay naglagot? Ambot anak niya eh, wa ko kasapot. Ginoo ko. Dako na si Dudot. Umay buot na siya. Nakasabot na siya sa mga panghitabo sa palibot. Lula? Diyos ko. Hisabtan na ka niyang mga lihok ni Corina o Grege. Langan naman ka. Si Kuya Lula ba nga no? Kato siya no? Unsa ganitong pangutana ni mo, Miles? Nangutana ko la, kung naunsa kato si Kuya. Kuan kining. Oo, niya natang magsulti bahin na Miles. Kay adtuon ko patus Kuya Dudot ni mo na unsa to. Kay aron nga magkapanihapon na sa mo. Sige la. Pero oy, koy daw ha. Ayaw to gawas ni mama ninyo Corina nga tuas kwarto. Lain ang pamati adto. Ayaw to gawa. Olala. Naunsa ka man, Dudot. Nga niya ka man hinuon din nagpangit-ngit sa gawas nga lingkuranan. Kanala ko din ni Lula. Kung sa may ganahan ni mo din, nga ikaw ramang usa. Ugwa kay ka-istorya. Ha? Basta. Sa imo lang tinubagan, klaro kaayo nga may problema ka. Wala oy. Dodot, ayaw pa makak. Wa man ko mamakak Lula. Bisan dili ka musulti. Pero klaro kaayo nga doon na kay problema. Wa lagi Lula. Dako ka na, Dudot.
Og nahibaw ko nga makasabot ka na kung unsa may mga panghitabo sa palibot. Ay, manihapon na tanan niyo ni Miles. Wa pa ko manihapon kay nagpaabot ko ninyo. Busog ko, Lola. Og usa may nabusgan mo, nga matod ni Miles nga gikan man mong nanimba, midiretso man mong uli. Wa man mo manimo. Maong dali na, manihapon na ta. Kamu lang si Miles. Di lang ko. O nga nung dili ka man. Ayaw kong palagota ha. May sinukad na. Ayaw papaabot ang grasya. Kay ang uban wag yo'y gikaon. Ug may nagpangap kapagani aron lang makakitag pagkaon. Usara bas mga paborito ninyo ni Miles ang sudan. Maong dali na. Ikaw ang nagluto, Lola? Kung ingnon ko ikaw ang dili ako ang nagluto, si mama mo Corina. Ilalagi ko mukhaon la. Kamu lang si Miles. Ay. May kalagot ka ba ni mama mo Corina, Dodot? May nahimo ba siya ni mong saa? Dodot, tubag ako. Pero sa mamuli si Papa Francila. Dili ko gusto maguba ang atong pamilya la. Dili. Dodot. Unsa? Matansang. Di kanuhay gikatugaan si Dudot, Corina. Pero klaro kaayo sa iyang sinultihan nga may hisabtan na siya tali ninyo ni Gregi. Kay matod niya, dili siya gustong maguba ang inyong pamilya. Ginoo ko. Mao nga kaluya ang imong mga anak ko rin. Kinahanglan kagiud nga mo desisyon pabor nila. Kinahanglan nagyud ko rin samtang dili pa uwahi ang tanan. Buwagi si Gregi. Pero usaon ko man matansyang. Nga mipahad ba si Greggy nga makigkamatay siya kung buhaton ko ka na. O sa may maayo na akong buhaton. Diyos ko. Magkikamatay niyo ko kung makigbuwag na ako, Corina. Bahala na. Kay ako lang siya. Ug di na ko buot nga mabawi pa siya ni Francine gikan ako. May tabo ng may tabo. Ako lang siya. Si Francine kining mitawag. O siya yung tuyo. Shit. Anong bitawag siya? Damn it! Hello, Sing. Bitawag ka. Buot-buot akong mangumusta sa akong pamilya niya, Gregi. Labi na yun ni Corina. Ha? Kumusta si Corina, Gregi? Kumusta siya? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!